Welcome back mga kapuso, nagtanaw gihapon kamo sa GMA Regional TV Live karong buntaga atong ibida ang midaog nga tunghaan dito sa lungsod sa Sambuan na himong kampyon sa sugbusog. Tan-awon tani. Ang kaniadtong bakanting luna langsud sa tunghaan sa San Sebastian Elementary School sa Sambuan, Cebu, gipahimuslan o gihimong usa ka vegetable garden. Nagsugod lang sa pagpananom o mga ginagmay mga utanon apan wa damhang mulambo ug karon napiling kampyon alang sa sugbusog sa eskwelahan sa municipal school level. Ang simpleng hardin nga puno sa mga utanon, daghan na nakabenepisyo, ilabi na ang mga tinunan. Makisayod kita sa ilang vegetable garden ug sayran ta ang kahinungdanon sa pag-ugmad ni ini. Makauban nato sa programa karong buntaga, Ma'am Paz Omale Binggaan. Mayong buntag, maupayhan aga, Ma'am Paz. Welcome sa GMA Regional TV Live. Good morning sir. Good morning kapuso. Good morning sa akong mga kauban sa buhat. Ilabi na sa among school head, si Ma'am Mylene Jeromo. Good morning. Ma'am, una sa tanan, congratulations sa inyong kadaugan sa Sugbusog program. Unsa may gibati ninyo ning maong kalampusan, Ma'am? So happy kayo mi sir. So napunan among kalipay sa dihang na kami ang winner sa municipal level. Napunan among kalipay nga magtan-aw sa among tanom nga maayo kayong pagkaamuma. Kanusa man ni nagsugod nga naugmad ni inyong hardin sa eskwelahan, Ma'am, og kinsa may nangun ini sa una? I think sir nag-start ni during pandemic o so 2020. Then nalipay sa ni sir nga naabot ni siya nga program kay kana nga area sa among school para o wa gyud na siya matagan. Ako ang niuna og ugmad sa mga area, then tabangan ko sa ubang mga teachers, ilabi na sa amo ang APP coordinator nga si Ma'am LV Bigno. Kaning mapupo ninyo nga mga utanon, ma-harvest ninyo, Ma'am, asa may paingon o kinsa may makabenepisyo ni ini? Kasi ang amo ang school learners, kami nga mga teachers, o uban sa sir nga nasa palibot kay di man dyan nato malikayan, naaman yun siya maibog ba? So okay ra sad. At least nakapaambit ta nila. Okay na ni patula, na talong, string beans, then naasad ni kamote, then saluyot, pipino, kalabasa, palaya. Para kanimo, Ma'am, nganong importante man nga natay vegetable garden sa atong mga campus, sa atong mga eskwelahan? Okay, so importante gud ang garden sir no kay makakuha ta bisag kanusa, then safe pag yun kay sure ta ato ago ng abot. So dili iskuyaw sa panglawas. Og subay sa Nutrition Month karong Hulyo, unsay dakong natabang, Ma'am, niining Sugbusog program sa Cebu Province? July is a nutrition month sir, but sad to say nga may klase. Pero padayon lang gihapon sa ato ang pag-amuma, atiman sa atong mga tanom, kay magamit ra ni nato anytime kung ato ning gikinahanglan. Og isip pa na po unsay mensahe nimo, Ma'am, sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon? Para kanatong tanan alang sa atong kaayuhan, padayon ta sa ato ang pagpaningkamot, pananom ta o mga labotmon, mga ulutanon sa atong palibot, aron ta makasigurado nga luwas ang ato ang panglawas kay ato man siyang abot. So ato ang makabot ang healthy body through sugbusog or subuanong luwas o himsog, makatabang kaayo ni kanato. Sa mga eskwelahan itawag ni siya og sugbusog sa eskwelahan, estudyanteng busog, luwas o himsog. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga gikan sa Sambuan, mga kapuso. Ma'am Paz Omale Binggaan, o congratulations, Ma'am, ha, sa inyong award-winning garden diha. Mubalik pa mi, mga kapuso, tutok lang.